Grabe guys, grabe jud ko kapinangga ni Mambi. Dya kong gipalitan og Samsung nga refrigerator. Salamat jud ka Mambi, wa jud ko nagtuo nga imo kong palitan ni ngani kay mao lagi na mao pay paggawas na mo ni Cristel sa ospital dya. Ikaw pa jud bayad sa tanan. Dya karon hatag na pud ka og palitan na pud ko nimo Samsung. Ko grabe Mambi, salamat sa imong paglab. Dya ha sa ni siyang iutang dari sa gilid Mambi kay wa palagi may magpakaunik og kuan submitter. So magpa-submitter pa ko kay malagi na sa pikas bahay pa mi nakakunit. Hello guys, majong adlaw ng tanan guys, kanang ipa-inquire ko ni Ma'am B og rip. So nami daro guys sa Good Moto dari sa Santander. Diyan ay mo nakita dari Sharp. So naidahang mga rip dari guys, pero wa ko kailas uban kanang na LG na puy kuan dari kanang mga lain-lain nga tatak sa refrigerator. Diya kani murag Sharp kay murag ilado mo puding Sharp. Mo magabi off ng buntag. Yan ta design. O ta na design mo. Nice kayo siya, no? Nice po kayo presyo. Nice kayo. 21. Nice po siya, 21. Pero nice kayo siya. Yan kay Sharp eh. Magkumpang ko. Na, diri murag kuan raman siya. Wala na karaan naman. Kare may ba mo ni bago. Ayo. Bitaw na, nindot siya. 21. Tudor lagi. 13 cubic mo ni. Ang tungkol sa is 9 cubic mo. Pila ni kani? 13. Dili ba pila yung presyo? Presyo ni is cash. Oh? Di ko rin siya o 28 pero kung i-cash na mga 25 kapis. Agad 21 kung i-cash. 9 cubic. Katong Hindi ato 7 cubic. Nga rin katong design gatong si ma'am. Ito siya 13, 7, 8, 9, 11, 13 mo na. 15 so na. So moabot ako no ma'am. 7 cubic. Mga 17 plus na lang. Madala-dala. Yeah, ma'am design na nindot kayo. Pangbayar naman ko. Sa turo kayo to. Ito yung 7 cubic. Ang 7 cubic, Cash 18. niyo mo mga 17 plus. At 17 17 plus. cubic, cash niyo mo mga 18 plus po. Pare sa design ana. Todo. Tanan niyo. Ayo. Pareho ko. Ano ka na isunod niya ma'am? Muna iliti sa Sharp 2023. Naka-reference lang sa cubic sa gidak on Okay niya. na on. Pero ang iyahang style Mao mura. tanan. Huwag ganahan mo kung nga na, Tudor. Pwede A few moments later. Hello guys, kanang aron nang kabisi dito sa garden lagi guys kay kanang api lagi kong kundis. So nana ko naka-prepare dito mga kung nagdali kong ilis kay kuan guys, des ni aging adlaw gipa-inquire ko ni Ma'am B kanang tanaog mga refrigerator. Diya mo to guys, nananaw mi sa Good Moto na yung nakita dito mga Sharp, mga Kami, ano to mga LG, mga sa to diya. Kuan guys kanang nakakuno sila yung murag 17,000 kapin. Diya umalagi na kanang kuan pa kuno sunod semana i-deliver pa sila hadad to kay hanggang mo gipangita kanang taman dito sa 15,000 nga na kanang 10,000 baron kay naikaglagi ta ng Mambi. Ang ginan si Mambi nga kaya ra namo na og kanang kung maloy Ginoo nga mag kuan makatigom mi. Diya usa pa kani among kusina wa pa pud ni na may kaugalingon nga kuryente. So nato kami sa uga nga naka kunik guys. Diyan nagilis ko kay nagwatay ko ni Papa Edi nga mo out kay mo adto ni karon mag kuan guys kanang kay nagpadala gi si Dia. Kay dis ni agi pa-inquire man ko ni diyan ja. Grabe jud ma'am kanang jud mo ka maazo lagi kanang wa kay duha-duha bitaw nga mo tabang namo. Mapagali pagka gawas ni Cristel sa ospital kay malagi na sinsa pining gastos tadto. Salamat po ko sa katong mga ningsin og Gika si Ma'am Ging. Salamat kadto ni Ma'am Ging ni Ansan Blanton. Ni kuan kanang Maria Wolf Park nga taga Asturias ja. Hapit ra ba sa mga uli guys karon mi si Ma'am Maria kanang ja kuno kung padtuon nato sila ha sa Asturias, Cebu. Ja gahawat lay ko habang gahawat ko ni Papa Edi nag kuan ko guys lipstick ko kay nanalagi jang gipada kwartan ja ganihan ngadto ko kay sa nga kuan ni gunahon ja wa pa man sud. So inag sinana turon mga alauna. Salamat jud kadto Mambi kay kanang
Yes ni agi day guys mo to nakahimo ko og ice candy kay ang pagtan-aw na ko sa rip dato speakers wa may sud ag freezer ko nga sayang pud ag freezer bitaw nga may sud. So mo to gahimo ko og ice candy guys kay basin og patok patok man jud guys kay daghan man kadto panglamian kay labi na kanang mura di sa ice cream kanang hanglutoon magudog magluto og ice candy na may ban maghimog ice candy guys nga tunawon ra nila mga tang mga orange nga na tunawon ra bitaw nila sa tubig ja puston. Daga guys di hanas ang lutuon tanan unsa man tong kuan lutuon na para inagkuan din mo muras sa di mag-ice bitaw nag-ice cream. Diya kanang grabe jud mambi. Grabe jud mambi kanang napagali jahang promise ko na sa jana nga ija jud kuno ning ipakuan kanang pakulurop jud kuno ning ipa sliding kuan kanang window nga na. Diya na lagi portahan dari nga kuan guys na wa pa na mo makabit. Kay wa pa lagi atot. Kanang manay sin sa laban lagi kuno laban ra kay makaya ra lagi kuno na namo. So ako ning tabang mo pud niya guys kay mo lagi nang sige ko kanang paninda kay ang kita po guys siguro pud namong kuan kanang pag ganto na mo dumagiti des niya og hapon guys dito dumagiti kay nag follow up check up. Kuan kanang nakabayad pud mi og kuan gastos pa pud adto dito pamasahe nga nanja. Nakabayad pud mi og kanang 1,000 pud sa kung man nabawas-bawasan naghang mga gitigom-tigom dari. Diyan ako gitigom-tigom kanang hanap ko ning pampuhunan inagka Lunis. Kay man kuan ko maninda na kog sudan. Diya habang maghuwat ni papaidi guys kanang nagtabi-tabi sa gudani kanang des ni aging adlaw di pud ni nga tumigay sa no diya naalagi ko andadto kanang kamil bitaw nga kanang refrigerator diya. Di man sa musugot si Mambi og Camille matong gipapangita jud kun jag kuan kay kana jud niya Samsung so naay mo nakita to mga Sharp, mga LG, mga sa tong usa basta murag tulo to ka kuan dyan ay may mga bag-ong refrigerator nga murag di wa kaila bitaw tas mga taktak sa tay mga natong mga katakan sa naay daghan lagi kadto mga rep na mga barato ra sila lay tag 10,000, 11,000 pero di man siya musugot nga ingato ang palitin kay ganahan man jud siya og Samsung. Kay man kun ni mga gamit dito sa gawa sa nasod mga Samsung. Diyan mo lagi guys salamat si kadto ko ni Mambi. Kanang ato lang pong iampo si Mambi nga taga piskay nga panglawas dito sa Amerika pati na ijahang bana kay grabe nilang kabuutan guys kanang di man yung kanang ako joy moingon nga si Jami nga buutan si Jadi katong ijang mga kauban ni nga ridari guys nga misurya nga grabe jud kuno si Mambi. Kay ihang mga kanang ijang mga maid baron nga na di niya gituring og maid gituring niya igsuon gituring niya og mga nanay katong ihang manang ijara tong gituring og kuan guys ijara tong maid ra to dito sa Manila guys pero ijara tong gituring nga kuan kanang irang inahan nga na grabe sa kabuutan man ang grasyahan din sa Ginoo guys kay grabe din jang kabuutan. So kanang tanan man siguro ta mga buutan nga mga viewers salamat kaadto yung tanan kanang napaiban nga kanang supak pud sa mga say makit-an nga na pare day gahapon guys kanang nadto ning comment nga pero sakto man pud ijang gi-comment nga dili lagi mag-tube si Crystal magkuan ta to siya mag long sleeve diya ang panahon dari guys grabing kainit sa nga tanan manang mura kuno sa kanang di man sa ganahan kanang magputos siya kay samot pagkainit siyang lawas manang nagingato siyang suot kay rong dali ra pud amurihan nagisang kuan dari sa kanang doktor kanang okay ra man siguro to kanang di man siguro sa mapanuthan kay kuan ra man to kanang operation ra man to sa appendicitis pero sakto man pag imong gikuan ma'am nga dili nga to lagi magpasara salamat kadto ma'am kay hala man na sa gina nga dili lagi magpasara-sara pero pag eskwela na sa to guys nga di ko kauban di man din na siya maginganay di na siya mag-short di sa t-shirt man din na sige kay siyempre naka-uniform way ang eskwela katulad ng time nga nagpa-check up mi nga nag-tube siya kay malagi na init grabe din kainit dari guys so pwede pa lang maghukas ka kaya sobrang kainit diya salamat ka dun yung tanan salamat ka dun ko sa mga nag-lab na mo labi na ni Ma'am Ging salamat mo ug ni Ansan Blanton salamat ka dun si Ma'am Maria salamat kadto kanang naman si mga tao bitaw guys nga gihimo sila instrument sa Ginoo bitaw nga kanang kani tabangin ni nga na kay pursige ni nga na siguro nakakita pud ang Ginoo guys ka muna na mo paningkamot din ang taman
Damo lagi sa arang kabisi na karon kay nagkuan lagi ko. Ang dito guys, ano nasa janggi to agi panghiluan ha guys to ah. Habang gahuwat ko ni Papa Idi, ano sang ginluan dagto. Kay mo lagi guys apil ko og kuntis sa nawa. Pamputod na mga kuan dia. Sinikul may nang tabang na darin dyan yung pahuway sa pud kay arang kainit simba ko kay narabay kuan kanang narabay ka ng daghang kadurong na atake sa init to ang gibutangan hagsin guys kay hindi ma kuan dito banja kanang kadto ha man tong giabdihan gahaw kadto giabdihan na nang nagiha kita kay may moagi nga dari moagi guys kanang maglisid man wa sa nang abrihan diha to nang hindo sinikul dari na gipang sud sa kuan wa panahuman kay ara na pud kainit lagi jadi agahang mga kuan kanang tawag dito mga juta ito na mga juta panay ipang sud sa mga galon mamalit pa kung katong mga sako sudlan hagkuan diya sa mong gipakita guys kay naglubos-lubos ko karon og kanang wa jud koy oras nga masayang ba kay sunod adlaw maninda na pud ko karon Sabado maron guys manang Sabado Bernis man ron guys diya Sabado na ugma. So daghang kadtong salamat kay kadto ninyong tanan guys kanang amping amputan diya. Mao lagi na si Nicole ug si Cristel gahilak to dato susud. Dila man ang apilan og video gahilak sila guys kay kuan kanang ilahang maestra nga ilahang paborito. Kuan kanang gikuha na sa Ginoo. Kanang maestra nila nga arang kabuutan nga mo'y nagpursige ni Nicole nga kuan siya makahuman siya may murag ning kuan ba ni Nicole nga mo na si Nicole sige hilak to sud. Kay mo lagi na guys na balitaan na mo karon nga na tuwa na dyan siya gikuha na dyan siya sa Ginoo ba kanang gipapahuway na dyan siya sa sakit kay ang isang sakit guys pares kang plurami kanang thyroid ba hiwa na rin dyan murag dias ni aging tuig to siya si Cristel grade 12 pa to siya na operahan dyan siguro mga wapay pila ka buwan ning kuha naman siya guys ning balik naman sa tudlo sa maestra na murag nakuan siguro na matong tatapusan siguro sa February murag giusog siya kay murag nagsuka na bitaw sa dugo na nga ana ba luwi kadyo kay arang kabutan mao to si Tig order na mga pagkaon dari mga biko pansit mag-birth dito ako'y magluto manang si Nicole grabe din hilak ako magluto ka ng pagpakaon sa siyang mga one guys siyang mga kauban ng mga maestra si Ma'am Dolor grabe din na siya kabuutan guys mo na kanang maestra nga grabing kabuutan diya magkahinagbo mi mo musinggit din na day Cristel musta naman ka mana din na Nicole kamusta si Nicole nga na pero si Nicole din diya hindi pa kamusta katrabaho na ba nga na mo tuita ka pagtanggol ni Nicole sa unang time nga napakos Manila kanang si Nicole baya tuan kanang paborito ni diya nga na balik ko nubutan sa nagsipo balik-balik kung tanaw sa iyang video baka nang aralipaya pa ni diya dis diaging tuig kay isang birthday guys March 2 diya gahapon si Jagi kuha sa Ginoo diya condolence day sa mga pamilya ni mga Gabriel condolence pud day sa kuan pamilya sa akong classmate si Eden Maputol diya sa Mahayag kanang gikuha na pud sa kalit-kalit lagi pud guys kanang wa sila magdahom nga ingana baka nang kita bitaw guys kalit-kalit ang walang watak hibaw sa atuhang kinabuhi guys nga waon ra tagkalit sa Ginoo nga na maadyo pa kadto ng lawas karon diya katong si Eden maadyo pa diyang lawas ngay duty pa kuno to ning klase pa kuno to sa ning kaditalay kuno gisud og ginhawa patat nakachat din ang classmate pud classmate to na si Janja igagaw nga classmate nang grabe kanang malagi na kita dapat kanang ready ta ba sa atong ready ta mawa taman kalit-kalit nga na matakay bawo sa atong lakaw sa atong kinabuhi guys mo lagi guys salamat kadto ja kuan na alas 11 na anak si Papa Idi so ato na pud karon sa imlolier guys kay hada pud tong i-claim ag isang gipada so isang gipada kay nag-inquire man ko guys mura man tuog kanang ay kuan to sa guys ang gisinti ja 16,500 kapin ang Samsung kay na namin nakita dito sa do exam wa namin dito sa good moto to among giadtong una hindi kay wa may Samsung dito so bani ko ninyo guys salamat kadto sa inyong pag love ma'am salamat kadto salamat na marami ma'am so padoon ako karon sa do exam ay naku
kuan. Gitudluan na ka pa? Wala, dire. Sa tunga ra ka. Para mabalance ang mukha kuno. Mabalas yan. Oh, dire lang ka mag-adjust kuno sa Dire na mag-adjust sa kanya. 1, 2, 6. Ang kamera sulod ko pero Pwede na pre. dire ko So siya. Kung masaksakan mo baglain din. Nitigala di kay mugnaw ang kuan day yan. Kaya ang yahang kuan Mga ba daot. dili kay kuan. Dili makasulod. Dili kay ka pag bugas ag bugnaw kay nang. Lahi-lahi saksak. Na siya ka. Oh, ilahi ra man din Okay sa lang. saksak. Usar kanang usar gid siya. Ay lagi meeting mo extension wire. ito 4 to 5 hours. Gandar way sulod. Way sulod. Kapaway ko siya abot 24 hours. Papunta. Ayaw sa dili saksak yun. Dili saksak. Palitan maabot rong hapon. Ah. Pasagdaan na mo. Mana sa alas 5. Ugmaray saksak. Saksak. Kapaway kay tandog na yun. Nalog. Priyon na. Kaya dapat yung isaksak na tuloy-tuloy na dyan siya. Kaya gisaksak. Di naman siya. Gitisting man nila. Di naman ka Pag 24 oras. Dito na 5 hours. 5 hours dito ra. Pagabot ng 5 hours. Pwede na sudlan mo. Pwede sa mga Pwede painayan na nimo. Dipinti sa mulog. Kung gamay ka. Kuha na lang siya dito. Oh, i-max naman tudaan. Kay una pa na. Ganahan mamalit na dito sa Do Exam Santander. Salamat tayo ni Sir. No? Okay na sir? Good. May mga dago kayo. Oh. Baka kayo. Ang among TV diri ko to na mo gipalit. Oh, diri mo to tong TV pa no? Ito to tong TV pa. Dili mo tigikan po dito. Sa to itong size na to. So, install nito so na. Diri ito among TV guys. Nakita ko kayo diri. 16,000. Wala din siya kuan, wala pre. Wala ma'am. Way pre na. Rice cooker ba ron o what? Wala. Ulit na helmet. Pre helmet ko no. Uy pa na day sounds pa oh. Oh, sounds good. Ano, sugod. Ano yung katong ay mixer sa ba? Napoy gamay-gamay ato. 59,000. Utangon, 44 kung cash. Napoy gamay-gamay naman. Sinalit na kumanan. Hindi nag-asimbol mo ko na sa mga Nagkuhan ka. hindi pa maligyan niya yung asimbol kinagsawa na. Samok-samok ko. Dapat ibili ka pa po ng styro sa inyo. Kanang stand ba? Dito na ito na sa inyo. Niya gisukuday kay kuan kanang tangan ko niya patungan. Na siya og samok-samok ko. Salamat na. Kuha pa di ay. So i-deliver ako nung nila. Pang resibo. Taas pa. Third na. Resibo ag sukli sa kuan. Salamat ka Ma'am Bidia nagjang akong resibo dia. So nas jay warranty. $16,500. Dili sa milawat di. Di lagi di. Di. Napayo na sa. Hala salamat kay igo. Wala lagi manawag. Isugot to sila nga patiksan. Wala rin sila ba? Wala. Wala. Ag Dire butang. oh, dana. Dana kay kita rin. Hala salamat. Kay wa pa ni mahuman ni among bahay. Wala pa may kuha amo kuryente na mo. Ipadaplin sa laman na. Shout out diha kulan nang di ay basketball player. Position. Salamat kayo. Wala busy pa kay ko kay nang apil pa busog busog. Aw pareho na dai mo kuan di ay. Oh, wala. Ni-absent ka usang kuhan dad. Drive. Sige salamat. Salamat. So gi-deliver na guys ang kuan.